Praise the Lord, maayong gabi sa Diyos. Amen. Karong gabi na mga igsoon, mo na po ni ang usa kay gayon alang kanatong tanan. Kay gayon nga mamati sa pulong sa atong buhi nga Dios. Amen ba? Praise God. Og before ta magsugod sa atong pagtuon mga igsoon, adto na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta? Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. Oh, Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. O karong gabi na mga igsoon, atong tun-an ang pulong sa Dios o ang atong foundation text, atong pagkakuhaon diha sa Lucas chapter 11 verse 28. Ang pulong sa Dios nagaingon: Mitubag si Jesus, apan mas bulahan ang mga tao nga nagapaminaw o nagatuman sa pulong sa Dios. Magampo ta sa pulong sa Ginoo. Amahan namo nga langit no, mapasalamatan kami niining matahong nga kagabion nga imong gihatag na usab kanamo, kagabion nga kami na usab makadungog ug ang among espirituhanon nga kinabuhi makakaon na usab sa espirituhanon nga mga pagkaon nga mao ang imong mga pulong ning karong gabion na. Ug salamat Amahan nga ikaw ang mag-aabli sa mga kasing-kasing, maghatag og tabunok nga kasing-kasing tungod kay imo man kami mga katawhan o kini nga mga pulong, mga pagpadayag nga gikan diha kanimo mo'y mahimo na mong gabayan sa mong pagpangalagad while nagapaabot kami sa mong pagbalik. Dalaygon ka sa walay katapusan, among gisali kanimo ang tanan, pinagi sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen o Amen. Praise God. Karong gabi na mga igsoon, ato ang tun-an ang pulong sa Dios ug while nag-study ko sa pulong sa Ginoo mga igsoon, ang gipadayag sa Ginoo tungod sa kanang mga kasinatian nato sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ba, makita nato kung unsa ang gusto ipaabot sa Dios, kung unsa ang kakulangon sa mga katawhan sa Dios. O karong gabi na atong pagatun-an kining mga pulong ug ang ato ang tema karon mao kining ginaingon nga ang pulong sa Dios ang pinaka gikahadlukan sa atong kaaway nga mao si Satanas. Praise God. Dili sa kalibutan, si Satanas wala mahadlok nga madato ka. Wala siya mahadlok nga musimba ka sa Ginoo. Wala siya mahadlok kung grabe ang imong pagsunod sa balaod. Hinuon mo na iyang kagustuhan nga magsigi ka og bantay sa balaod. Tungod kay nasayod siya nga sa diha nga kanunay kang nagbantay sa balaod, kanunay nga matago sa imuha ang tinuod nga kamatuoran. Ato nang gitun-an last Saturday nga mga pulong sa Ginoo. Apan usa lang gayod kabutang ang gikahadlukan sa atong kaaway nga mao si Satanas. Unsa man igsoon? Mao kining pulong sa kamatuoran. Unsa gid ay kay importante ang pulong. Hallelujah. Kung imong tan-awon ang Lucas chapter 10 verse 38 to 42, ang pulong sa Dios nagaingon. Ginauluhan kini dinhi og may bisita si Jesus kang Marta o kang Maria. Nagaingon ang verse 38. Ingon sa nagpadayon paglakaw si Jesus ug ang iya mga tinun-an. O miabot sila sa usa ka baryo. May babae didto nga ginganlan og Marta. Gipadayon niya sila sa iyang balay. May igsuon siya nga si Maria nga naglingkod didto sa tiilan ni Jesus, ni Ginoong Jesus, tungod kay gusto siyang maminaw sa iyang mga gitudlo. Apan si Marta nagkapuliki gayud sa iyang pag-andam ug pagkaon nila ni Jesus. Busa miduol siya kang Jesus ug miingon, Ginoo, ngano nga baliwala lang kanimo nga gipasagdan lang ako sa akong igsuon sa pag-andam sa pagkaon? Ing naragod siya, natabangan niya ako. Mitubag ang Ginoo kaniya. Ikaw, Marta, pagkadaghan sa imong gikabalakan. Usa lang gayod ang gikinahanglan.
ug mao kini ang gipili ni Maria nga maoy labing maayo ug walay makakuha ni ini gikan kaniya. Kung imong tan-awon igsuon, kining duha ka babaye nga gipakita dinhi nga si Maria ug si Marta. Kung imong tan-awon si Marta, kung ato iliteral sa panghitabo karon sa kalibutan, mao kini si Marta nagsimbolo kini sa mga tao nga nagpailalom sa balaod. Grabe ang ilang paghago, grabe ang ilang pagpaningkamot aron mahimot-an sila sa Ginoo. Grabe ilang pagtamod sa Biblia, pagtamod sa balaod, aron lang kahimot-an sila sa Ginoo. Praise God. Pero kung imong tan-awon igsuon, si Maria, siya ang nagsimbolo sa mga Kristohanon o mga katawhan nga nagsalig sa grasya sa Dios. Kanya naman, kung imong tan-awon diri igsuon, niingon pa si Marta kay Maria, Ginoo, pwede ba ingnan nimo si Maria? Napatabangon siya sa ako kay nabisi kay ko pag-prepare para sa atuang panihapon. Apano siya gibuhat ni Maria igsoon? Kung imong tan-awon si Maria naa sa tiilan na Jesus aron sa pagpaminaw sa pulong nga labing importante sa atong kinabuhi karon ingon nga Kristohanon. Ug sa giingon ni Kristo igsoon, si Maria ang nakaangkon sa labing maayo. Kung imong tan-awon igsoon, kinsa ang nakaangkon sa labing maayo? Katong mga tao nga nagsunod sa balaod? Grabing pagpaningkamot para kahimut-an sa Ginoo? Or si Maria nga naa kanunay, nangandoy kanunay sa tiilan ni Kristo nga makapaminaw sa tinuod nga ebanghelyo, sa tinuod nga mga pulong nga mo'y gikahadlukan ni Satanas pagayiksan? Kinsay nabulahan? Kinsay bulahan sa duha? Ang bulahan igsoon kadtong nagsalig sa grasya sa Dios, kadtong tao nga nangandoy kanunay nga makadungog sa pulong sa Dios, pulong sa kamatuoran igsoon, tungod kay ingon si Jesus, walay makakuha ni ini gikan kaniya. Praise God. Ingon ana igsoon, ingon ana ka importante ang pulong sa Dios. Unsa kini nga klase sa pulong gikikahadlukan ni Satanas? Igsoon, siguro yung kaapulong sa Ginoo, kining balaod, kining pagtamod, pagsunod nimo sa balaod, mao kini ang gikahadlukan ni Satanas pag ayo nga imong buhaton. Igsoon, dili na siya mao. Kung mo na imong nahuna, sipyat ka. Mao kini ang pulong ang gikahadlukan ni Satanas pag ayo igsoon, ang mahitungod sa grasya sa Ginoo nga mo'y maghatag kanato sa tinuod nga kasigaruhan o kaluwasan sa atong kinabuhi. Pulong sa tinuod nga ebanghelyo nga mao ang grasya sa Dios nga ikaw naluwas pinaagi lang sa grasya ug walay imuha. Kung imong tan-awon ng Episodio 8:8-10 nga naman aron dili ka makapanghambog. Muna ang pulong sa grasya igsoon nga kailangan mahibal-an sa mga katawhan sa Dios, masabtan kung unsa gyud ang tinuod nga ebanghelyo nga mo'y gipadala ni Kristo dinhi nganhi sa iyang mga piniling katawhan igsoon. Amen? Unsa ginabuhat ni Satanas sa mga pulong nga imong madungog? Mao ni siya bantayan igsoon. Okay. Imo bang nakita nga sa diha nga grabe ang imong pagtamod, pagsunod sa balaod, naningkamot ba si Satanas pagkawat ni ini diha sa imo ha? Wala. Pero kung imong tan-awon ang tinuod nga pulong sa kamatuoran, kabalo ka unsa ginabuhat ni Satanas alang ni ana? Iya kining ginakuha og kinakawat gikan sa mga tao nga naminaw niini. Busa karong gabi una mga igsoon, ayaw ilingiw ang imong igdulungog, ayaw kalimti o ayaw ni kanang baliwalaa ang pulong sa Dios nga imong madungog karon og kanang isentro ang imong panghunahuna mahitungod sa pulong sa Dios. Kay karong gabi na mga igsoon, masayran nimo kung unsa ang tinuod nga pulong sa Dios nga gikahadlukan ni Satanas pag-ayo, kung unsa kining tinuod nga kamatuoran nga gikahadlukan ni Satanas nga dili siya gusto nga imong maangkon. Kung imong tan-awon ang ginakahadlukan ni Satanas, iyahang ginabuhat igsoon, ginabuhat ni Satanas sa mga pulong nga imong madungog is iyahang ginakawat. Kung imong tan-awon ang Matthew chapter 13 verse 18-23, ang pulong sa Dios nagaingon,
And siya in verse 18, and siya, busa paminawa og tun-in ninyo kung unsa ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa tigsabuwag. Ang naminaw sa pulong mahitungod sa paghari sa Dios, apan wala makasabot, nahisama ni adtong daplin sa dalan nga nasabuwagan og binhi. Miabot si Satanas og giilog niya ang pulong diha sa iyang kasing-kasing. Kung imong tan-awon igsoon, matingala ka nga daghan na kadungog sa pulong sa Dios, apan nganong wala mutubo sa iyahang kinabuhi. Nakabalo sila sa paghari sa Dios, giwalihan sila, apan nganong wala nakagamot diha sa ilang kasing-kasing. Tungod kay matud pa kung sa atong gibasa nga miabot si Satanas o giilog niya ang pulong diha sa iyang kasing-kasing. Munang dili makagamot. And siya sa verse 20, ang kabatuan nga gamay lang og yuta nga nasabuwagan sa binhi mao ang tao nga nakadungog og midawat sa pulong sa Dios nga may kalipay. Nay mga tao hindi dawat sa pulong sa Dios uban diha sa kalipay. Tungod kay nakakita sila, nakadungog sila, mahitungod sa kamaayo sa Dios, mahitungod sa paghari sa Dios, mahitungod sa pagagamhanan sa Dios, mahitungod sa pagkamatinubangon ug pagkamahigugmaon sa atong buhi nga Dios. Gidawat nila ang maong pulong uban sa kalipay. Apan in verse 21 ingon siya, apan dili kini kinasing-kasing, busa wala mulungtad ang iyang pagtuo sa pag-abot sa kalisod o paglutos tungod sa iyang pagdawat sa pulong sa Dios. Ikson kung imong tan-am sa diha nga adunay tinuod nga kamatuoran o pulong sa Dios nga imong madunggan, matingala ka daghang paglutos, daghang kalisod ang imong maagian ug tungod kay kamatuoran ang ginashare sa mga katawhan nga kanimo, dili mahimutang si Satanas mangita siya pamaagi nga dili magpadayon ang imong pagtuo sa maong pulong nga imong nadungog ug tungod ni ana, tungod kay dili kinasing-kasing ang imong pagdawat, madala ka sa mga paglutos, madala ka sa mga kalisod nga moabot sa kinabuhi. Nya mibiya siya sa iyang pagtuo. In verse 22, ang yuta nga may mga tunukon nga sagbot nga nasabuwagan og binhi mao ang tao nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan tungod sa mga kabalaka sa panginabuhi ug sa pagpaningkamot nga makaangkon og bahandi, nalimtan niya ang pulong sa Dios nga iyang nadungog ug wala kini mamunga sa iyang kinabuhi. Aduna usay mga katawhan nga makadungog sa pulong sa Dios, apan tungod sa mga pagkinahanglan kada adlaw sa ilang kinabuhi, tungod sa ilang pangandoy nga magkaroon og daghang bahandi, magkaroon og maayong pamilya, maayong balay, negosyo, o usahay makalimtan nila ang pulong sa Dios. Mo na giniingon diri igsoon, dili makapamunga sa ilang kinabuhi tungod kay kini nga mga tao nakafocus ang ilahang hunahuna og ilahang kasing-kasing ngadto sa bahandi nining kalibutana. In verse 23, ingon siya, apan ang maayo nga yuta nga nasabuwagan og binhi mao ang tawo nga naminaw gayod ug nakasabot sa pulong sa Dios. Mamunga gayod ang pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang uban igo-igo lang ang bunga, ang uban daghan ug ang uban daghan kayo. Adunay mga Kristohanon sama kanimo karon igsoon nga namati sa pulong sa Dios. Ikaw ang nahimong maayong yuta, tabunok nga yuta ang imong kasing-kasing tungod kay ikaw. Ikaw ang naminaw ug kini nga mga pulong sa imong kinabuhi karon gamot ni ug tungod kay makagamot ni siya, mubunga ni siya ug mubungag daghan. And siya nay uban nga igo-igo lang, ang uban daghan ug uban daghan kaayo. Ang blessing sa Ginoo sa tong kinabuhi igsoon nagatipindi sa imong pag-apply, pag-exercise diha sa imong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Igsoon ingon nga mga anak sa Ginoo, ingon nga mga piniling katawhan sa Dios, bantayan nato ang pulong sa Dios, pulong sa kamatuoran nga atong madungog tungod kay nga naman si Satanas naningkamo pagkuha ni ini. Gusto ni Satanas nga kawaton una ang pulong nga imong mga dungog tungod kay dili siya gusto nga masinatian nimo kung unsa ang mamahimong epekto sa pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi. Kung imong tan-awon ang John chapter 10 verse 10, ingon siya, ang katuyuan sa kaaway mao ang pagpangawat, ang pagpatay ug ang pagpangguba.
Kung imong tan-awon diri nga statement igsoon, una gyud ang pagpangawat. Nganuman, kay kung dili makawat ni Satanas ang pulong sa kamatuoran nga imong nadungog, dili kanya mapatay o dili kanya maguba. Munong una niyang pagabuhaton ni igsoon sa mga tao nga makadungog sa tinuod nga pulong sa Dios is iyahang ipaningkamutan og kawat kanang tinuod nga kamatuoran nga imong nahibaluan aron dili ka makasinati sa kinabuhi nga madagayaon sa kung unsay epekto sa pulong sa Dios sa diha nga imo kanang i-apply sa imong kinabuhi. Igsoon, ingon siya kung imong padayon na to, apan mianhi ako dinhi sa kalibutan aron mahatagan ko ang mga tao sa kinabuhi nga madagayaon. Kining pulong nga imong madungog sa diha nga kini makagamot mubunga sa imong kinabuhi, then magkaroon kag kinabuhi nga madagayaon. Magkaroon kag kinabuhi nga malipayon. Magkaroon kag kinabuhi nga malinawon igsoon. Even taliwala sa mga pagsulay nga nagakahitabo sa kalibutan, nagakahitabo sa imong kinabuhi igsoon. Nguno gusto kaayo ni Satanas kawaton kining pulong sa kamatuoran nga imong madungog. Ato ni klaro ni igsoon. Nganong gusto kaayo ni Satanas? Ug atong balik-balikon, dili siya gusto nga makasinati ka. Tungod kay nasayod ang kaaway nga sa diha nga makadungog ka sa pulong ug mutuman niini mahimong maputli ang imong kinabuhi. Atong tan-awon ang Psalms 119 verse 9. Ayon siya in verse 9, unsay buhaton sa usa ka batan-on aron mahimong putli ang iyang kinabuhi. Gisugdan niya kini sa usa ka pangutana. Unsay buhaton nimo aron maputli ang imong kinabuhi? Ayon siya, ang iyang himuon mao ang pagsunod sa imong pulong. O sa ato apang ginabasa sa unang pulong kaganina sa atong foundation text, ingon siya, mabulahan ka igsoon. Maputli ang imong kinabuhi sa diha nga i-apply nimo kini o i-practice nimo ang imong kinabuhi sa pagsunod o pagtuman sa kung unsa ang kabubuton sa pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi. And then mabulahan ka sa kung unsa ang katuyuan sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi igsoon. Kabalo ba ka igsoon? Nga treating kaayo si Satanas sa pulong sa Dios? Nga naman, tungod kay nasayod si Satanas nga ang pulong hait pa sa espada nga duhay suwab o kaya nga mopagawas sa mga panalangin o kaayuhan alang sa mga tao nga nagatuo ug nagasalig niini. Ang Hebrews chapter 4 verse 12 nagaingon, kaya ang pulong sa Dios buhi o gamahanan ug mas hait pa kaysa espada nga duhay sulab, modulot kini sa kinahilladman sa kalag ug sa espiritu ug hangtod sa mga lutalutahan ug sa utok sa bukog. Nasayran niya ang mga butang nga ginahunahuna o ginapangandoy sa mga tao. Ang imong tan-awon diri igsoon, ingon anak kagamahanan, ingon anak kahait ang pulong sa Dios. Mubungkag sa tanan nga dili maayo sa imong kinabuhi. Mukuha sa tanan nga makadaot sa imong kinabuhi igsoon. O adunay kakayahan nga mo release, mutanggal sa mga gapos, mutanggal sa mga nagagapos sa mga panalangin nga kaming sa imuhang kinabuhi igsoon. Mao na ang pulong sa Dios, mo nang treating kaayo si Satanas nga dili siya gusto nga ikaw makadawat sa kung unsa ang katuyuan o kahimuan sa pulong sa Dios alang sa imong kinabuhi. Kung imong tanawon ng Biblia igsoon, ang pulong sa Dios mo'y magtudlo ka nato, magmatuto ka nato, magtulid ka nato ngadto sa insakto nga kinabuhi. Diha sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17, ang pulong sa Dios ngayon, ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios ug mapusalanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagpadlong, sa pagtulid sa sayo ug sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, aron nga ang tawo nga nagaalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Igsoon kung mayong ka nga
unsaon man ako ni para mamatuto akong kinabuhi, unsaon man ako ni para matudluan ko, unsaon man ako ni para matulid ang akong kinabuhi, unsaon man ako ni para makahibalo ko kung unsay angay na kong buhaton alang sa pagpalambo sa akong pamilya, alang sa pagpalambo sa akong komunidad, alang sa pagpalambo sa pamilya sa kasimbahanan. Igsoon di kinahanglan nato ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa kamatuoran, ang pulong nga nagahatag sa ato og kusog, ang pulong nga nagatabang sa ato aron makabut nato kung unsa ang katuyuan sa Dios ug ang mga destinasyon sa atong kinabuhi. Igsoon, we are destined to reign. Andam na sa Dios. Nahibalo na ang Dios nga daan nga ikaw mohari, nga ikaw mo enjoy, nga ikaw magmalipayon, nga ikaw magmalinaw no igsoon. Kaya ang 2 Timothy, kung imong tan-awon diha, siya ang pulong lang sa Dios, ang atong katabang para atong maangkon ang atong gipangandoy sa kinabuhi igsoon. Ang pulong sa Dios usab, kung imong tan-awon, mao ni maghatag og kahayag sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi nining kalibutan na igsoon. Kitang tanan hangtod sa pagkakaron, hangtod nga mobalik si Kristo, nagikinabuhi ta nining kalibutan na. And then, tawagon kang Kristohano na igsoon, ang kalibutan naga-expect sa imuha nga ikaw buotan, ikaw walay bisyo, ikaw matinubangon, ikaw mahigugmaon, dili ka kabalong mo pasagad. Sa diha nga tawagon kang Kristohano na igsoon, mo na expectation sa mga tao nga nagpalibot sa atua. Sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na, kung wala ang pulong sa Dios, kung walay mo lamdag sa atua igsoon, dili ta kabalo kung unsay angay natong buhaton. Mo na ang Salmo chapter 119 verse 105. Ang pulong sa Dios naging, ang imong pulong sama sa suga nga nagahatag og kahayag sa akong agianan. Ang pulong sa Dios igsoon, kining pulong sa kamatuoran, mao ni maghatag sa ato ang kahayag sa atong agianan, mao kini ang nagatabang sa ato, mao kini ang nagahatag og suga tungod kay kining kalibutan na igsoon ngit-ngit kaayo, grabe kadautan ang kalibutan, grabe kahugaw ang kalibutan. Kung imong tan-awon ang pulong sa Dios, kinahanglan nato ang pulong sa Dios aron aduna kitay suga sa atong pag-alagad dining kalibutan na aron masayod kita kung unsa ang kamatuoran, kung unsa ang maayo, kung unsa ang makapahimuot sa mga tao nagpalibot sa toa, kung number 1 ang kung unsa ang makapahimuot sa atong buhi nga Dios igsoon. Kini lang ang pulong sa Dios. Siguro naglibog ka unsa imong mga desisyon o imong pagabuhaton sa imong kinabuhi karon tungod kay daghang problema nga niabot sa imuha, daghang kabalaka nga niabot sa imuha, wala na ka nasayod unsa imong buhaton, wala na ka makahibalo kung unsa imong desisyon nga pagabuhaton igsoon. Gikinahanglan nimo ang pulong sa Ginoo nga kanunay nga magatudlo kanimo, magahayag sa imong agianan aron ikaw mahibalo kung unsay angay nimong buhaton. Amen. Hallelujah. Igsoon, gusto kaayo ni Satanas manang kanunay jud kung magadasig sa inyo karong gabi una nga atiman gyud ninyo ang pulong, tagay gyud ninyo pagtagad ang pulong sa Dios kay gusto kaayo na nga kawaton ni Satanas kanang imong madungog tungod kay dili siya gusto nga magpabilin kini diha kanimo sa walay katapusan. Tungod kay kining pulong sa Dios magpabilin diha sa imong kinasuluran hangtod sa walay katapusan. Ang Isaiah chapter 40 verse 8, ang pulong sa Dios nag-ingon, siya ang sagbot malaya ug ang iyang bulak mga hulog. Apan ang pulong sa atong Dios magpadayon hangtod sa kahangturan. Walay kahumanan, magpabilin ang pulong sa Dios. Dili si Satanas gusto nga ang pulong sa Dios magpabilin diha kanimo tungod kay nga naman kung ang pulong sa Dios magpabilin diha kanunay kanimo, ikaw magpadaogon. Ikaw makalahutay. Bisan unsa mga problema sa kalibutan, bisan unsa mga kabalaka, bisan unsa mga kakulangon, matingala ka nga ikaw makalahutay. Tungod kay ang pulong sa Dios magpabilin ang epekto ni ana sa imong kinabuhi. Hallelujah. Igsoon, isa pa, ang pulong sa Dios maghatag kanato sa kinabuhi. Kinabuhi diha sa kadagaya ni ining kalibutan na, o kinabuhi nga walay katapusan.
Kung imong tanawon ang Mateo 4:4, ingon siya, apan mitubag si Jesus kaniya, ang kasulatan nagaingon, dili lang sa pagkaon mabuhi ang tao, kundi sa matag pulong usab sa Dios. Ang pulong sa Dios igsoon magahatag sa imong kinabuhi. Ang pagkaon nga lawas nun, pisikal, makahatag sa imong kinabuhi, pero pila lang ka tuig. Pero ang pulong sa Dios igsoon, walay katapusan ang kinabuhi nga iyang ihatag sa imong espirituhanon nga kinabuhi. Muna igsoon, hatagi o pagtagad ang pulong sa Dios o i-practice kini sa imong kinabuhi sa adlaw-adlaw ni imong pagkinabuhi nining kalibutan. O diha nimo masinatian ang kadagkayat, ang kalinaw, ang kalipay, ang pagpanalipod ug ang tanan nga kaayuhan nga anaa sa pulong sa Dios nga dili gusto ni Satanas nga imong masinatian. Igsoon, kining pulong o ang tinuod nga kamatuoran o ang ebanghelyo sa Dios mahitungod sa iyang grasya, muni ang atong gikinahanglan karon. Kinahanglan sa atong kinabuhi aron kita makapadayon, aron kita magmalipayon. I-practice, panganduyon na to kanunay, pangayuon na to ang tabang sa balahang espiritu, kung unsay angay buhaton. Igsoon, daghang salamat sa inyong pagpamati. Daghang salamat sa higayon nga inyong gihatag karon. Ug ako mapag-ampo og deklarasyon sa inyong kinabuhi, kini nga mga pulong mubunga og 100-fold sa inyong kinabuhi. Ma-enjoy ninyo kung unsa ang epekto niini diha sa inyong kinabuhi. Amen? Magapasalamat ta, amahan ng mga langit nun. Mapasalamaton kami nining matahom nga kagabion. Salamat sa kahigayunan ngayong imong gihatag kanamo at kami na usab makatuon sa imong pulong. Ug salamat sa imong pulong nga mo'y among gikinahanglan sa matag adlaw-adlaw sa among kinabuhi aron kami mahayagan, aron kami mahibalo kung unsa ang maayo nga dalan nga among pagasundon. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. O amen. Praise God. Magapadayon ta mga igsoon ato ta sa ato ang communion. Atong ibayaw ang tinapay. Sa gabi nga gibudhian si Jesus mikuha sa tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios ug diha kini gipikas-pikas ug iyang gihatag sa mga tinun-an ug mingon siya. Kini nga pan nga simbolo sa akong lawas nga may antos na sakripisyo alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kay salamat Lord sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kinabuhi. Salamat Lord sa kahigayunan nga kami na usab maka-celebrate sa kung unsa ang imong gibuhat dito sa cross sa Kalbaryo, that by your stripes we are healed. Salamat Lord. Ingon kasi mong pulong kung unsa ka karon, mausab kami. Nagpuyo ka nga malipayon, nagpuyo ka nga walay kahadlok sa balatian, nagpuyo ka nga walay balatian, nagpuyo ka diha sa kadagaya. So are we in this world. Wala kay TB, wala kay pneumonia, wala kay high blood, paglisod sa ginhawa, wala kay anak, wala kay COVID, wala kay ubos ipon kalintura. So are we in this world. Salamat Lord sa nang butang. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ibayo na to ang pupa. Sa sama nga gabi, may kabilhihan sa Jesus, mikuha sa pupa. Pag nagpasalamat sa Dios, ug iya kining gihatag sa mga tinun-an maingon siya. Kini nga kupang nagsimbolo sa akong dugo. Amoy nagdala sa bag-o nga kombinante nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Ay sa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa inyong dugo. Imong giula dito sa cross sa Kalbaryo alang sa bulahanan kanamong imong mga piniling katawhan. Salamat Lord that pinagi sa imong dugo kami napasaylo sa among mga sala gikan sa among pagabata karon og hangtod sa mobalik ka. Tungod kay nasayod ka nga dili na mo kaya nga magpuyo dinhi sa kalibutan nga walay buling kuno og mansa. Ug tungod sa imong gibuhat kami nahimong angayan, kami nahimong takos, kami nahimong balaan
na makasulod diha sa kaharian sa langit. Salamat Lord Jesus diha sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan o mga panalangin sa mga katawhan. That's why karong gibiuna among gina-claim nga kanang ang mga kaayuhan kanang ang mga panalangin magamanifesto na sa matag usa namo kay kinabuhi. We honor you God. We thank you Lord for everything. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat Amahan, nining matahong nga kagabion. Salamat Lord sa imong mga pulong nga kanunay, nagadasig ka namo, nakaligpon ka namo, o nakatabang ka namo. Salamat Amahan, karong gabi una, ang imong mga katawhan aniya, nagapamati sa imong pulong. Salamat sa imong pag-comfort sa ilaha. Salamat sa imong pagbisita sa ilahagan. Salamat Lord, uban sa mga kaigsuunan, nga doon nagipangbati karon na ginabati sa ilang lawas, kana ang mga abnormality sa lawas, Lord. Ako kanang ginagkapos, ginahinginlan in the mighty name of Jesus. Ug Lord, salamat gina sa imong comfort. Salamat Lord sa milagro sa ilang kinabuhi. Even Lord kay Brother Mario, I declare complete healing sa iyang lawas in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa kaayuhan gikan sa iyang ulo hangtod sa iyang lapalapa. Sa mga kaigsuunan God, nga dili maayo ang gipangbati karon Ginoo, I declare healing. I release healing in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa imong paghikap kanila. Salamat Ginoo sa imong pag-provide sa ilang pagkinahanglan, financial, physical, material, and spiritual Ginoo. Salamat Lord sa mga kaigsuunan nga nagasubaybay ini gikan sa nakalaing-laing nasod. Salamat sa imong pagbisita sa ilaha. Salamat sa imong pag-comfort sa ilaha. Salamat sa imong pagtabang sa ilahagan. Even Father, I pray Lord ang pamilya sa inyo covenant in Christ. Uban kay Pastor ni Rod Kiatson, kay Sir Yani. Salamat Ginoo sa imong pagpanalangin sa ilaha, grant sa ilang pagkinahanglan sa paggamit kay Pastor Ginoo alang sa pagdumala sa pamilya sa inyo covenant in Christ. Salamat Ginoo sa kinabuhi. Salamat Lord sa pagtabang sa iya. Salamat Lord sa mga loved ones, sa mga kaigsuunan. Salamat sa pag-comfort Ginoo. Ikaw magkapanalangin. Salamat Lord sa nasod sa Israel. We declare blessings God. Shalom, salvation God, protection Lord sa imong nasod. Even Lord ang nasod sa Pilipinas God. Salamat Ginoo sa imong pagpanalangin. Salamat Lord sa kinabuhi God. Salamat Lord sa tanang dumala sa imong nasod Ginoo. Ang pagkamatarong mo magaharip ang kaluwasan magabot kay God. Even Lord sa imong presidente si President Rodrigo Roa Duterte. Salamat Lord sa kaluwasan sa iyang kinabuhi. Salamat sa iyong paggiya sa iya, sa iyong pagtabang sa iya, sa iyang pagdala sa imong nasod sa Pilipinas Father. Salamat Ginoo even Lord sa mayor diri sa Davao God. Salamat yan. Ikaw magatabang kaniya ug ang kalawasan sa tibok pamilya. Salamat sa imong pag-comfort sa tanang mga ITF Father. Salamat Ginoo sa imong paggiya kay ang pagkamatarong Lord mo magahari Father. Salamat Ginoo even Lord kining coronavirus amo kining ginagkapos ginapadlong in the mighty name of Jesus. Wala kay gahom nga makapangilabot sa mga katawhan sa Dios. Diri sa tibok Pilipinas ug especially diri sa Davao amo kang ginahinginlan in the mighty name of Jesus. Salamat Lord sa mga katawhan. Now the Lord bless you. The Lord keep you. The Lord's face will shine upon you and be gracious unto you. And Lord, salamat Ginoo sa tanang butang. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Oh, amen. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay sa mong bulhaton. Hangtod sa sunod higayon o mga adlaw, magkita-kita na sabta sa church para sa ato ang gathering mga igsoon. Bye-bye. God bless. Ingat.